Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon Mabinay, mayong hapon Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Dumaguete City, Malabuyok ug uban pang mga munisipalidad sa Cebu Province ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, Probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga Buhat Kapitulo 18, versikulo 18 hangtod sa 23. Ang giingon diri, human ini nagpabilin si Pablo sa Corinto sulod sa daghang mga adlaw uban sa mga kaigsuonan. Unya mibiya siya kanila og milawig kuyog ni Priscilla ug Aquila paingon sa Syria. Sa wala pa siya mugikan sa Singkria, nagpaupaw siya tungod sa panaad nga iyang gihimo. Miabot sila sa Efeso diin gibili niya si Priscilla ug si Aquila. Unya miadto siya sa sinagoga ug nakiglantugi sa mga Hudiyo. Gihangyo siya sa mga tawo sa pagpabilin didto sa dugayng panahon apan wala siya musugot. Hinuon sa pagbiya na niya giingnan niya sila, kun mutugot ang Dios mubalik ako. Unya milawig siya gikan sa Efeso. Sa pag-abot niya sa Caesarea, miadto siya sa Jerusalem ug gipangumusta niya ang simbahan ug unya milahos siya sa Antioquia. Wala madugay migikan siya ug miagi sa kayutaan sa Galacia ug Phrygia ug gilig-on niya ang tanang mga magtotoo. May the Lord bless the reading and hearing of His word. Atong nakatunan ni adtong miaging semana nga didto sa Corinto, naningkamot unta ang mga Hudiyo nga mual kontra ang gobyerno sa bag-ong natukod nga Kristohanong relihiyon, pinaagi sa pagpasaka og kiha kang Pablo sa korte ni Gobernador Gallio. Nga siya kuno nagtudlo og bag-ong mga pagtulunan nga supak sa balaod ug nga posibleng makapagubot sa Pax Romana o taas nga yugto sa kalinaw didto sa imperyo sa Roma. Kung nagmalampuson paunta sila nga mahimong anti-Christian ang pangatungdanan ni Gobernador Gallio, mahimo unta kadtong kapasikaran nga mahimong anti-Christian usab ang uban pang mga gingsakupan sa imperyo Romano ug mapalong nadayon eventually ang Christian religion. Apan wala kadto itugot sa Ginoo nga mahitabo. Nangaulawan hinuon ang mga Hudiyo nga mikiha kang Apostol Pablo. Dili gayud pildido ang atong Ginoo, dalaygon ang iyang ngalan. Karon sa atong teksto ning takna sa kahaponon, mga kaigalaan, nakita nato nga human sa usa ka tuig ug tunga sa pagpamuhat ni Pablo didto sa Corinto, nakadesisyon siya nga muadto sa Antioquia, muadto siya sa iyang sending church. Kung unsa man ang nakapaaghat ni Pablo sa iyang desisyon nga mubiya sa Corinto,
wala kita masayod tungod kay hilo man ang atong teksto mahitungod niini. Nagduda ko nga ang iyang panaad nga Nazirita o Nazirite vow ang nakapabugat sa iyang desisyon. Ang Nazirite vow, mga kahigalaan, usa kadto ka matang sa seremonial nga panaad nga makumpleto lamang inig-adto ni Pablo didto sa templo sa Jerusalem. Ang Nazirite vow, kung wala pa kamo masayod kung unsa kini, usa kadto ka ekspresyon sa pagpasalamat sa Dios pinaagi sa seremonyas tungod kay giampingan sa Dios ang iyang kinabuhi didto sa Korinto. Usapod kadto ka pagpamatuod nga nagpakita gihapon si Pablo og pagrespetar sa iyang Hudiyo nga kagikan. Karon mikuyog usab kaniya si Aquila ug si Priscilla. Again, wala pud ta masayod sa hinungdan sa ilang desisyon nga mubiya pud didto sa Korinto. Basin og gusto lang nilang ubanan si Pablo o di ba kaha mag-change location sila sa ilang negosyo. Apan bisag unsa pa man ang ilang rason, mga kahigalaan, nagtuo ko nga ang Dios na gayud mismo ang nag-aghat kanila nga mukuyog kang Pablo. Tungod kay kining managtiayuna, mga kahigalaan, si Aquila ug si Priscilla, pagagamiton ra sa Ginoo sa ministeryo sa usa ka gifted nga magwalali nga si Apolos, aron makabaton kini og mas insaktong pagsabot sa ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. Maila-ila ra nato kadtong si Apolos sa mga sunod nga kapitulo ug bersikulo nga atong pagatun-an sa atong programa diri sa kahanginan. Gisunod lamang ni Aquila ug Priscilla ang pagiya sa balaang espiritu kanila. Adunay duha ka bahin ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang leksyon nga atong makatunan mahitungod sa pagtuman sa atong mga panaad sa Ginoo. Ikaduha, ang leksyon nga atong makatunan mahitungod sa pagpasakop sa kabubuton sa Ginoo. Mudangat na kita sa unang punto. Ang leksyon nga atong makatunan mahitungod sa pagtuman sa atong mga panaad sa Ginoo. Ang panaad, mga kahigalaan, usa ka seryosong butang atubangan sa Dios. Dili man sala ang paghimog panaad ngadto sa Dios, basta magamping lang gayud kita nga tumano nato ang atong panaad. Daghan kaayo og examples ang Biblia mahitungod sa mga panaad ngadto sa Dios. For example, sa Genesis chapter 28 verse 22, sa pag-adto ni Jacob sa Mesopotamia, misaad siya nga iyang ihalad ang usa sa 5 bahin sa iyang kabtangan ngadto sa Ginoo. Mao nga si Moses, daghang mga katuigan ang milabay, gikan kaniadto, mipanday og mga regulasyon mahitungod sa mga panaad. Paminawan ninyo ang Deuteronomy chapter 23 verses 21 to 23. Ang giingon diri, kung may gipanaad kamo sa Ginoo nga inyong Dios, kinahanglang inyo kining tumanon kay paninglon kini sa Ginoo ug sala ang dili pagtuman niini. Apan kung dili kamo manaad, dili kamo makasala. Tumana gayod ang inyong mga panaad sa Ginoo nga inyong Dios. So dili dautan ang paghimog panaad, mga kaigalaan, dautan kung dili kita mutuman sa atong gisaad. Dili po dautan kung dili kita manaad, dili kuno kita makasala. So optional di ay ang paghimog saad at tubangan sa Ginoo. Ug ang pinakataas nga matang sa panaad sa mga Hudiyo, mao kadtong gitawag og Nazirite vow. Ug mao kadto ang matang sa panaad ni Apostol Pablo sa atong teksto ning takna sa kahaponon. Ang mga naghimog Nazirite vow o Nazirita nga panaad, kinahanglang maglikay sa tanang matang sa bino ug ilimnon nga makahubog. Kinahanglan usab nga dili sila magpaalot sa ilang buhok ug dili usab sila mutambong og vigil sa patay. Kini nga matang sa panaad kasagara mokabat og 8 ka adlaw, mausahay moabot pa og pila ka bulan ug mausahay depende sa nagsaad mulungtad kini sa tibuok nga kinabuhi sa tawo nga nanaad. Kung mahuman na ang panaad, ang pari sa templo maghalad og laki nga karnero, isip halad nga sinunog,
o bayi nga karniro isip halad alang sa kapasayloan sa sala, o batanong mga karniro alang sa halad pangkalinaw. Dayon ang pari mao ang mulabaha sa buhok or muupaw sa ulo sa nanaad didto sa pultahan sa tabernakulo aron sunugon kini isip halad nga sinunog didto sa altar sa templo. Kadtong mga nanaad didto sa layo nga dapit nga dili makaadto sa templo sa Jerusalem, inighuman sa yugto sa ilang panaad, makahimong mubuhat sa uban pang mga seremonyas sa lugar mismo diin sila nanaad. Ug mao kini ang nahitabo sa atong teksto karon. Tinuod nga giupaw na ni Pablo ang iyang buhok didto sa Sincrea, apan iyang gidilatar ang uban pang mga seremonyas hangtod nga nakaadto na siya sa Jerusalem, sumala sa nakarecord sa Kapitulo 21, versikulo 23 hangtod sa 24. Karon ang pangutana, mga kigalaan, nganong naghimo pa man si Pablo og Nazirite vow o nasirita nga panaad ngadto sa Ginoo? Well, ang posibleng rason mao nga nagpasalamat siya sa Ginoo sa pag-amping sa iyang kinabuhi didto sa Korinto. Apan nagtuo ko nga gibuhat kadto ni Pablo aron kumbensihon ang mga Hudiyo nga wala gitamay ni Pablo ang ilang balaod ug nga dili siya kaaway sa mga Hudiyo. Mao nga sumala sa kustumbre sa nasod sa Israel, gihimo ni Pablo kadto nga panaad tungod kay wala man po'y dautan ni adto nga matang sa panaad. Pamaagi kadto ni Pablo aron mabugnaw ang kasuko sa mga Hudiyo kaniya. Mao kini ang iyang gipasabot sa unang Korinto kapitulo 9, bersikulo 19 hangtod sa 23. Paminawan ninyo ang giingon ni Pablo dire. Dili ako ulipon ni bisan kinsa, apan nagpaulipon ako sa tanan aron mas daghan ang akong makabig. Samtang nag-alagad ako sa mga Hudiyo, nagkinabuhi ako ingon nga Hudiyo aron makabig ko sila. Ug kanila nga nailalom sa balaod ni Moises, nagkinabuhi ako ingon nga ilalom niini, bisan dili ako ilalom sa maong balaod aron pagkabig kanila. Sa mga dili Hudiyo, nagkinabuhi ako sama kanila nga dili ilalom sa balaod sa mga Hudiyo aron makabig ko sila. Wala kini magpasabot nga wala ako magtuman sa balaod sa Dios, kaysa pagkatinuod ubos man ako sa balaod ni Kristo. Diha sa mga huyang sa pagtuo nahimo akong huyang sama kanila aron makabig ko sila. Busa nagpahiuyon ako sa tanang tawo aron maluwas ko ang pipila kanila sa bisan unsang paagi. Gihimo ko ang tanan tungod sa maayong balita aron makaambit ako sa panalangin niini. So, masabtan nato nganong naghimo pa si Pablo og Nazirite vow tungod kay nakig-uyon siya sa mga Hudiyo aron makabig niya ang pipila sa kanila. Of course, nasayod si Pablo nga walay merito kadtong maong panaad nga iyang gihimo alang sa iyang kaluwasan ug nga dili kinahanglang sundon kadto sa tanang mga Kristohanon karon. Tungod kay wala naman kita nahailalom sa balaod sa mga Hudiyo. Gibuhat lamang kadto ni Pablo, sumala sa iyang gipasabot sa basahon sa Korinto, isip pagpakig-amigo sa mga Hudiyo or pagpakig-uyon kanila, pamasin nga makabig niya sila ngadto kang Kristo, tungod kay dako man gayud kaayo ang ilang kasuko kang Apostol Pablo. Apan isip mga Kristohanon, mga kaigsuunan, kinahanglan ba kitang manaad ngadto sa Ginoo sama sa Nazirite nga panaad? Well, mga kaigsuunan, labaw pa sa nasirita nga panaad ang kinahanglan natong tumanon. Ang Nazirite nga vow, temporaryo raman kadto, nga dili sila magpaalot sa ilang buhok for a certain period of time, ug dili sila muinom og bino ug bisag unsang matang sa isog nga ilimnon for a certain period of time. Apan ang mga Kristohanon, giawhag sa Biblia nga mulikay sa mga bisyo ug kailibgon sa kalibutan sa tibuok natong kinabuhi. Mao kini ang giingon sa Roma kapitulo 12 bersikulo 1 hangtod sa 2. Paminawan ninyo ang giingon diri. Busa mga igsuon, tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato,
Hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad, balaan ug makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan niining panahuna, ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghunahuna, aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios, unsay maayo, hingpit ug makapahimuot kaniya. So mas labaw pa di ay sa Nazirite vow ang kinahanglan natong buhaton isip magtutuo kang Kristo. It's a lifetime engagement, it's a lifetime commitment nga dili kita magpahiuyon sa pattern niining kalibutana nga ihalad nato ang atong kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Adunay mga kaso sa Nazirita nga panaad sa Biblia nga wala matuman sa nanaad. Usa na niadto ang panaad ni Samson, ug daghan pang mga katawhan nga gikondenar sa mga propeta tungod kay wala nagmatinud-anon sa ilang panaad. Apan ang Dios, mga kaigsuunan, wala pagayod mapakya sa iyang mga saad. Niadtong nahulog ang tawo sa sala, misaad dayon siya nga iyang ipadala ang binhi sa babayi nga mao ang mupildi kang Satanas ug muluwas sa iyang mga katawhan. Gituman kini sa Dios niadtong iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga si Hesukristo. Siya ang binhi nga gisaad nga mipildi kang Satanas ug mihalad sa iyang hamili nga dugo didto sa krus sa Kalbaryo alang sa iyang mga katawhan. Gituman sa Dios ang iyang saad. Ang tanang saad sa Dios sa iyang mga katawhan wala gayoy napakyas bisag usa. Si Jesus usab, mga kahigalaan, matinud-anon gayod sa iyang mga saad. Ug usa sa iyang mga saad nga naghatag og paglaom sa mga makasasala nga mudangop kaniya alang sa kaluwasan, mao ang nahasulat sa Juan kapitulo 6 bersikulo 37 nga nag-ingon, ang tanang mudangop kanako dili ko gayod isalikway. Usbon ko, misaad si Kristo nga ang tanang mudangop kaniya dili gayod niya isalikway. Busa higala, dangop na sa Ginoo karon alang sa imong kaluwasan. Kung nabati nimo ang kabugaton sa imong sala, dangop kang Kristo, anaa kaniya ang kapasayloan, pinaagi sa iyang hamili nga dugo. Gani gidugangan pagayod ni Jesus ang iyang saad sa Juan kapitulo 10 bersikulo 27 hangtod sa 30. Ang iyang giingon, ang akong mga karnero mamati sa akong tingog. Nakaila ako kanila ug sila nagsunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon ug dili nagayod sila mga matay ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan nga maoy naghatag kanila ngari kanako labaw sa tanan ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Ako ug ang akong amahan usara. Mao nga ayaw og dudahi ang saad ni Jesus higala. Ayaw siya og ipakabakakon. Ang tanang mutuo ug musalig kaniya, iya gayong pagaluwason. Ug ang iyang gisugdang maayong butang sa iyang mga katawhan, iya gayod kining tumanon ug humanon hangtod sa iyang pagbalik. Sumala sa nahasulat sa Pilipos kapitulo 1 bersikulo 6. Mudangat na kita sa ikaduhang punto. Ang leksyon nga atong makatunan mahitungod sa pagpasakop sa kabubuton sa Ginoo. Ang giingon sa bersikulo 19 sa atong teksto, miabot sila sa Efeso diin gibili niya si Priscilla ug si Aquila. Unya miadto siya sa sinagoga ug nakiglantugi sa mga Hudiyo. Well, kung inyong nahinumduman sa nangagi nato nga mga pagtuon sa nahaunang mga kapitulo sa basahon sa mga buhat, gibabagan sa balaang espiritu ang unang plano ni Pablo nga moadto sa Efeso. Apan karon sa atong teksto, nakabisita na siya didto ug sumala sa iyang naandan, misulod siya sa mga sinagoga ug nakigdiskurso sa mga Hudiyo. Dayon iyang gibilin si Aquila ug si Priscilla didto sa tataw nga rason nga makaatiman pa sila sa mga kaigsuunan didto. Ug maayo ang pagtagad sa mga taga-Efeso sa pulong sa Ginoo, sumala sa giingon sa bersikulo 20. Mihangyo pa man gani sila nga
magpundo pa si Pablo didto og taod-taod. Apan wala mosugot si Pablo tungod kay kinahanglang kumplituhon niya ang iyang nasirita nga panaad didto sa Jerusalem. Apan misaad siya nga kung itugot sa Ginoo, mobisita ra siya og balik didto sa Efeso. Well, ingon ini dapat ang attitude sa mga Kristohanon, ang magpasakop sa kabubuton sa Ginoo sa tanang aksyon nga atong pagahimuon. Anyway, kung basahon ninyo ang Kapitulo 19, versikulo 1, masayra nato nga gitugutan sa Ginoo nga si Pablo makatuman sa iyang saad nga mobisita og usab didto sa Efeso. Gani, nagministeryo siya didto sulod sa 3 ka tuig. Ang atong kinabuhi, mga kahigalaan, anaa gayud sa mga kamot sa Ginoo. Tinuod, aduna kitay mga plano, apan ang Ginoo gihapon ang nagmando ug nagbuot sa tanang mahitabo sa atong kinabuhi. Mao nga kun duna kitay mga plano, sundo nato ang giingon ni Pablo. Ang giingon ni Pablo, kung itugot sa Ginoo, mobisita ra ko og usab kaninyo. Kung itugot sa Ginoo. Kay ang Ginoo raman gayud ang mutugot sa atong mga plano, mga kahigalaan. Mao nga magpasakop kita sa iyang kabubuton, ug dili kita manluod ug masuko kaniya kung dili matuman ang atong mga plano. Paminawan ninyo ang giingon sa Santiago Kapitulo 4 versikulo 13 hangtod sa 17. Ang giingon diri, ani ay isulti ko kaninyo, kamo nga nag-ingon karon uugma muadto kami sa syudad ug magpabilin didtog usa ka tuig aron mamatigayon ug makasapi pag-ayo. Wala kamo masayod kung unsay mahitabo kaninyo ugma. Sama kamo sa gabon nga makita sa makadiyot ug unya mahanaw. Mao kini ang angay ninyong isulti. Kun maluoy ang Ginoo, lugwayan niya ang atong kinabuhi ug makabuhat kita sa atong buot-buhaton. Apan kamo karon nagpagarbo ug nangandak, dili kini maayo. Busa ang tawo nga nasayod unsay maayo nga buhaton apan wala magbuhat niini nakasala. So nakita ninyo mga kahigalaan, dili di ay maayong manghinambog kita sa atong mga plano, nga murag sigurado na gayud kayo kita nga matuman kini. Ang Dios ra gihapon ang magbuot kung matuman ba kini o dili. Klaro kayo ang giingon, mahitungod niini sa Panultihon Kapitulo 19, versikulo 21. Paminawan ninyo ang giingon diri. Maglaraw ang usa ka tawo ug bisan unsa, apan ang kabubuton sa Ginoo maoy matuman. Si Jesus man gani, niadtong nagampo siya sa tanaman sa Getsemani. Nagampo siya, amahan ko, kung mahimo, ipalabay na lang kanako kining kupa sa pagantos. Apan dili ang akong kabubuton, kun dili ang imong kabubuton mao ang matuman. So si Jesus mismo, nagpasakop gayod sa kabubuton sa iyang amahan, bisan pa ngadto sa kamatayon. Kinahanglan gayod nga maganto si Hesukristo aron maluwas ang mga makasasala nga susama nimo ug kanako kung mutuog musalig kita kaniya nga may paghinulsol sa atong mga sala. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Una, kung magampo kita mga kahigalaan, atong matngunan ang gisugo sa Ecclesiastes Kapitulo 5 versikulo 2 nga nagaingon, huna-hunaa una sa dili ka pamusulti, ug ayaw paghimog dinali-daling panaad sa Dios. Atua sa langit ang Dios ug ania ka sa yuta, busa ayaw pagpatuyang og sulti. Well, timan-an nato kini mga kaigsuunan. Ikaduhang aplikasyon, alang sa mga kaubang magtotoo, dili kita maratol kung dunay mga panghitabo nga makababag sa atong mga plano. Tungod kay ang Dios ang gagunit sa tanang panghitabo. Hinumduman nato ang giingon sa Salmo Kapitulo 46, versikulo 1 hangtod sa 3, nga ang Dios mao ang atong dalangpanan ug kusog. Andam siya kanunay sa pagtabang panahon sa kalisdanan. Busa dili kita mahadlok, bisan matayog ang yuta, ug matumpag ang kabukiran ngadto sa kahiladman sa dagat. Bisan pagbudahunog ang dagat ug magpungasi ang mga balod, ug ang kabungturan matayog sa kagahob niini. Ug katapusang aplikasyon, alang sa mga wala pa kang Kristo,
Hinumdumi ninyo nga ang Dios matinud-anon nga mutuman sa iyang saad. Well, nagsaad ang Ginoo nga mubalik siya pag-usab aron sa paghukom. Iyang ibutang sa iyang tuo ang mga katawhan niya nga nagtuo ug nagsalig kaniya ingon nga bugtong Dios ug manluluwas ug nagkinabuhi ilalom sa iyang kabubuton. Ug iyang ilain sa iyang wala ang mga makasasala ug iya silang itambog sa walay katapusang silot didto sa dagat nga kalayo nga mao ang impyerno. Tinuod gayud kini mga kahigalaan, tumanon gayud kini sa Ginoo sa adlaw sa iyang pagbalik, sa adlaw sa iyang paghukom. Makaluluoy ikaw kung mahaapil ka sa mas bagang panon sa katawhan nga pagasilutan sa Ginoo. Apan aduna pay laing saad ang Ginoo nga dili pud niya pakyason. Unsa man kini? Kini mao ang saad niya sa tanang mga maghinulsol sa ilang mga sala ug mudangup kaniya alang sa kumpletong kapasayloan ug kaluwasan. Nagsaad siya nga bisag kinsa ang muduol kaniya, dili gayud niya isalikway. Nagsaad siya nga bisag unsa pa kaitom ang ilang kasalaanan, iya kining pagapasayloon ug pagahugasan sa iyang hamili nga dugo. Busay higala, nabugatan ba ikaw sa imong mga sala? Dangup kang Kristo, dili kaniya isalikway kung mudangup ikaw kaniya, mao kini ang iyang saad. Andam siya sa pagpasaylo kanimo ug pagluwas kanimo, bisag unsa pa kaitom ang imong kasalanan. Buhata kini karon dayon ug mabatunan nimo ang tumang kalinaw sa imong kalag. Buhata kini karon dayon, kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Hangtod dinhi na lang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa sa matag Miyerkules, alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa hapon dinhi sa Power 102.1 RFM. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa Kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa Kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya.
purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.